Wala ko nagsangyaw sa akong relihiyon dire. Kung relihiyon isgutan, kitang tanan na atay lain-lain nga relihiyon. Apan ang akong isangyaw mga igsoon, ang gugma ni Jesus. Ug akong ipaabot nimo, unsay gibarugan nimo, unsay prinsipyo nimo, hinumdumi. Walay makaadto sa gingharian sa Dios gawas kun siya matawo pag-usab. Kinahanglan matawo pag-usab ang imong panghuna-huna mga igsoon. Kinahanglan nga ma-born again ang imong huna-huna. Born again is not religion mga igsoon. No, dili siya relihiyon, kundi napaila lamang siya mga igsoon nga natawo ka pinaagi sa imong pagtuo, natawo ka pag-usab pinaagi sa imong pagtuo. Akong ipaibo-abot kaninyo mga igsoon nga ang Dios na higugma kaninyong tanan. Usa lang, tuhui si Jesus Christ nga namatay dito ibabaw sa cross. Gilansang siya ibabaw sa cross tungod sa imong mga sala. Kinahanglan mga igsoon nga kini nga mensahe imo kining isilsil sa imong huna-huna og kasing-kasing. Nga what if kung kwaon ka sa Ginoo, siguro moingon ka nga ambot lang. Kung pangutanon ka luwas na baka moingon siguro ka ambot lang ka wala pa ko kabalo. So tiyan mo mga igsoon, ang matag usa ka nato nga ang kaluwasan wala dito gikinahanglan sa mga patay. Ang kaluwasan gikinahanglan sa mga tawo nga adunay igdulungog. So kung aduna kay kung nabati karon nga mga mensahe, hinumdumi pag-ayo nga ang imong kinabuhi bililhon ni ay atubangan sa Ginoo. Usay makaingon ka nga makasasala man ko, dili na ko mosimba kaya akong sungay kanang masangit na sa simbahan pero dili na siya tinuod mga igsoon. Sa diha lang nga mopaubos ka sa Dios ug moila ka sa Dios nga siya ang imong personal nga manluluwas. Igsoon, maangkon gayud nimo ang kinabuhing walay katapusan. Kitang tanan aduna tay utlanan, kitang tanan aduna tay kamatayon mga igsoon. So ang bayad sa sala mga igsoon kamatayon. Sa diyang naghimo silang Adan ug si Eva mga igsoon, sa diyang napakyas sila, nakasala sila sa Dios, kato nga sala nga atong napanunod nagikan kadto sa atong katigulangan no ni Adan ug ni Eva. So kana kasala humanana gipakamatyan sa Dios. Ang imuha lang karon dawata si Jesus Christ nga imong personal nga manluluwas sa imo ang kinabuhi. Ang Dios na higugma kanimo mga igsoon, wala ko ni ari diring dapita para ipasigarbo nako kung unsa man akong pundok. Ni ari ko diring dapita mga igsoon para ipaila ninyo nga walay reliyon makaluwas kung dili ang ngalan lamang ni Jesucristo mo'y tinuod nga kaluwasan sa atong kinabuhi.